and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Mulagaw ko. Mientras wa pamugawa si Hazel. Pangitaon ko katong saop. Dili mahimong makabalik siyang buhi sa among probinsya. Hain naman mo, mahal. Di na mi sa airport, mahal. Nadlok si ma'am. Maong kadlawon pa. Namiya na mi sa boarding house o midiritso sa airport. Maayo noon. Ang inyong flight? Ang samang orasa? 1 hour na lang o boarding na mi. Thank God. Ngano day, mahal? Nangantig yun ang imong amahan nga. Iya kong patyon. Uwa man ko niya, sulti. Pero labing maayo nga magpantay kit ka. Paitag ni pobre, no? Milyonaryo ka na, mahal. Milyonaryo lagi, pero waranis kumingking sa inyong kwarta. Pero ako ni patubuon, mahal. Muna hinungdan nga, gihangyo ka na ako nga antos una. Gamay na lang higayon. Ug maangkon nato ang atong tamgo nga magminyo kitang duha. Ayaw yun ko, Elise, ha? Di uy, himuon tagid kang Mrs. Milan Escudero. Animal, giadto sa akong sinugo ang venue. Aron magsusi kun hain ron magpuyo katong akong saop. Pero wa sila nahibawan. Ha? May pagwa ko diretso wagdool si Hazel. May pag-ako silang gisundan. Aron sa ingon, matultulan ko kun hain mag-star kadtong saop. Dang, nagilang. Karin, naunsa naman sad ka? Dang, si Milana. Naunsa si Milan, Karin. Tugani dayan ko. Naunsa nga akong anak, oy. Unsa na itabo niya, Daya? Kutasa, oy. Day. Tay ba? Karin, tugani dayan ko. Unsa na itabo sa akong anak? Unsa man nasakpan siya ni Senyor Emilio? Ha? Huwa nang, uy. Ay, salamat, taon. Pero nga nung nagdagan man kapaingon nga ni. Aron pahibawon ka nga moabot ron si Milana. Ha? Moabot ka ron ang akong anak? Moabot na ang anak ni mong milyonaryo nang. Wa ka diay mo report sa imong opisina? Wa ko ganahay. Unsa ban? Gana-gana lang imong pagtrabaho? Kinsa masigurahan sa imong gibuhat kahapon? Uy! Milaban ka ni atong saop? Wa makasa si Milan nimo. Ha! Nakita ko kamong duha sa venue. Unya mo yun kalang gihapon nga wa siya isa? Ngano? Unsa may yasa? Ngano miduol man siya nimo? Natural. Kababata na ako siya. Pero wa ka ba malipay? Wa ka ba bayawa sa langit nga iya man kong gisampit og senyorita? Angay lang niya nga iya kag yung tawron. Iya kag kong agawon. Dili na to sa op si Milan. Busa dili mahitabong iya kong agawon. Labi pang dili kaniya agawon. Ah! Bullshit! Gigamit lang ni Milan ang iyang utok. Hapit na niya mahuman ang iyang kurso pinaagi sa scholarship. Ha! Miskuila siya nga nagsalig lang sa scholarship. Unya! Mureklamo ka kung ako siyang isipong saop? Papa, husto na sa imong pagkamapaytason. Tingali bayag. Tingali kong siya! Tingalig ikaw na hinuon mo ay maghangat ni Milan. Unsa? Ha! Mamatay una siya, Hazel. Una matuman ang imong panagna. Ako, nga hapit naman nag-iyas kalibutan, maghangad sa usalang kasaop. Ha! Dili ka na mahitabo, Hazel. No! Nang, dili ka ako masudyaan ni Milan.
Tingaling magtuos sa nga gidati ka dinhi. Ako rin musulti niya nga namugos kog pauban mo din Karin. Aron ako gyud musugat sa akong anak. Nang tanawa. Nangadurno ang eskwelahan alang sa pag-abot sa usa ka milyonaryo. Usa ni ka heroes welcome nang. Kabulahan sa akong anak. Dili pa gyud kini mao. Dili pa. Nibagting man ang telepono. Yay. Basta mabagting ka ng telepono. Wag gilay manawag ini. Si Senior Emilio gyud. Hello? Butoy, may nailhan ka bang Milan? Kinsa Senyor? Bungol ka ba, Butoy? Milan! Milan? Kinsa na Senyor? Biga, Butoy. Kung dool ka pa na ako ay, ikaw kagyot sa kong taparos. Ha? May nailhan ka bang Milan? Doon na Senyor. Batanon? Murag, mo graduate pa sa college? Tiguang naman to Senyor. Dali nang. Ipaila-ila ka na ko sa din nila ni Milan. Mauwaw ko dahi, uy. Mapaobsanon kid kaayo ka nang, no? Hibaw-i nga hero si Milan din sa eskwelahan nang. Og ikaw mao ang inahan sa hero. Hilom dia day ka rin, uy. Hero ko tao. Tanawa na ko nag-unsa nakasuhat sa tarpaulin, oh. Milan Escudero, our hero. Welcome. Dili ko makatuo ini Karin. Pero maoy buhing ka matuoran nang. Karon taod, mabot ang van nga gisakyan nila ni Milan og kaubanan. Daoy, namugnaw man ko Karin. Nang, tingalig matagbaw kog tabang nimo ha? Nang, ni apaingon nga niya ang presidenting eskwelahan. Dili mahimong pasagdan kung paragkita nila ni Hazel o ni Antong Saop. Mahugid katong tawhana ang giwarawarahan ni Hazel na itong graduation sa public school din eh. Mahugid tos Milan. Kinahanglang madali kog sumpo ang ilang panagkaira ug ang ilang kasaod. Di ko makatugot nga makigsuod si Hazel sa mga Saop. Magkuyog ta. Naana sa gawa sa nga tong company car. Nganong dili ka man mo kuyog nako? Aron maglalis na sadta? Sorry, nagpaabot na nako ang driver. Kadayot lang, Hazel. Pa, kisakitan ko sa imong pagkunit. Nganong musupak ka man sa akong gusto? Tungod kay dili na makatarungan ng imong pagpasunod nako sa tanan nimong gusto. Gibuhat ko lang ang makayo nimo. Dako nako. Okay, say nagpadako nimo. Dili ko ilimod nga ikaw mo nagpadako nako. Pero dili makatarungan nga tungod kay ikay nagpadako nako, nga tungod kay imo kong giatagan sa kaharuhay, pagbutan mo na ang tanan akong desisyon, ang tanan kong buhaton. Maunay imong nakatunan yadtong Saop. O ganun na-apil man si Milan. Tungod kay musuro kang akong dugo nga makakita sa dagway na itong Saop. Pa, wag ka ba maguna-una? Nga sa sige ni mong saway ni Milan, moabot ang adlaw nga muluhod ka sa iyang atubangan. Unsa? Nang, ni ano si Milan? Ay, nakitaan ko sa akong anak. Anak! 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 Salamat nga wala mapangiyas. Salamat kayo na. Ang imong pangandoy nga akong ihuwamanay. Usa sa naghatag na kong inspirasyon. Salamat kay Nay. Labi na sa imong pag-ampo. Pagbuot kini sa kahitasan, anak. Salamat nga gidamo gyud ang unang ang sa imong kadaugan. Nangilan. Pabantaya si Milan ha? Ha? Ngano di ay butoy? Nagsusi na siya kung kinsa si Milan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!